Ang pagtamod sa matag habig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas, mayong buntag kanaton tanan. Kumusta kamong tanan og welcome sa ato ang pagkulog kabildo karong buntaga mga kasama. Onya sa ngalan sa regular anchor karong buntaga Attorney Rufil Fernandez Banyo. Ako inyong kasamtangan nga makauban Dadyoman Benji Tanghian. Mao'y temporaryo una mga kasama nga mudala sa programa ni Attorney Rufil. Tungod kay doon na po importante kaysa mga sukindig paminaw giasikaso karong nga mga orasa. Straight to the point. Ato ang makaigsunan diri sa Dakbaya Sugbo sa Luzon, sa Visayas, Luzon. Ato ang makaigsunan usab sa Mindanao. Maayong buntag kaninyong tanan ato makaigsunan. Ang kanunay nga nagasunod sa programa ni Attorney Rufil. Kumusta kamong tanan ining kabuntagon manghinaot nga namos kapiskay kadasig kamaya. Usab mga kasama bisan pa man ato ang makaigsunan usab sa norte nga giayag sa linog mga sukindig paminaw apan magpabilin gihapon ta nga malipayon og malaumon tungod sa makabungog nga tabang sa tuang nga mga kaigsuonang mga sugbuanon og silingan mga kasama nga mga lugar. Straight to the point. Ato ang makaigsunan adlaw kita karon nga Martes 7 na sa bulan sa Oktubre tuig 2025. Straight to the point. Anya ato ang makaigsunan ato ang mga pinanggan tigbaminaw arita sa ato ang mga isgutanan usab karong buntaga tungod kay matud ba presyo sa mga produkto nga petrolyo ni saka na usab karong mga orasa. Ang presyo sa gasolina musaka ngadto sa 20 centavos ang matag litro samtang sa diesel 80 centavos ang matag litro og 20 centavos matag litro sa kerosene. Straight to the point. Sa morning noon dili kayo ang kanini ang sa diesel maoy dako-dako na ning 80 centavos oy. No kaning ni ang sa diesel mga kasama o niya kaning niya muus-us ni may nalang naa sa tingali 5% o kanang naa 10 10 centavos ang us-us mga sukindig paminaw. Samtang sa laing bahin Cebu board member Tining Martinez nisaway sa relief effort sa Kapitolyo alang sa mga biktima sa linog sa norte dinhi sa Sugbo. Straight to the point. Matod ni Martinez nga hangtod karong wala pa'y napahibao ang Kapitolyo nga recovery program. Usa ka semana human sa linog ug ang klaro nga koordinasyon sa Kapitolyo ngadto sa napiktuhan nga mga LGU. Straight to the point. Ito ning hatagag pagtagad doon mga sukintig paminaw kay kanang na ang nangugat ra bagyutog maayo kagahapon si board member Tining Martinez dito sa ilahang sesyon sa Kapitolyo mga sukintig paminaw kay matod pa wa man kunoy wa siya makauyon sa relief effort sa kanang naang probinsya Sugbo wa kuno siya makauyon unsa gyud kahinungdan nganong wa man siya makauyon unya wa kunoy kanang klarong koordinasyon ang Kapitolyo ngadto sa mga LGU. Unsa may kuan kaha na pasabot ni ini ni kanang naang board member Tining Martinez kay kanang naang moingon kang wa sa nakauyon sa efforts nya ingon to nga wa ang kanang ang presensya kuno sa Kapitol wa nila na feel dito sa probinsya sa Sugbo dito sa norte wa kuno naka-feel si Tining Martinez gusto tingali si Tining Martinez nga tanang ayuda sa Kapitolyo ipaagi niya Ato ni hatagag pagtagad mga sukindig paminaw kay kanang na ang noon og dili makauyon natural makaingon man gyud nga kanang managlahi man gyud ang kanang na ang opinion o naobserbahan sa matag politiko pero kanang na ang yan na lang dagoy kalimti sa nang pamulitika dagoy ning unsa man kalimti lang sa nang naang pamulitika focus lang sa ta sa mga ayuda o niya focus lang ta sa paghatag pagtubag og ayuda sa makaigsuonan nga padayon gihapon karon kang Kapitolyo tan-aw niyo pagpanawagan lang daan ni Governor Pambari 4 nawagag tabang ang mga Subuanon bisan dito sa norte mga sukindig paminaw mo bitaw na nag-traffic dito sa norte ikan sa liwa sa linog traffic ayo mga sukindig paminaw tungod sa panawagan ni Governor Pam nga kanang nang paapilo niya ang mga private sectors nga mutabang tingos tining wa nakauyon kinsa ma imong naoy naneng katos lalay
Noon iyahaman sad ni mga sukintig paminaw nga versyon ha. Apan ang Emergency Operation Center kon EOC nihimakak sa pamahayag ni board member Tining Martinez ug niklaro mga sukintig paminaw nga ni kontak gyud sila ang Kapitolyo mga sukintig paminaw ni kontak sa LGU. Apan wala sila'y nadawat nga tubagikan sa mga LGU. Straight to the point. Tanawa ning kanang naa unsa man nag-imbestigar kaani ning nga tanawa si ang Kapitolyo pinaagi sa Emergency Operation Center kun EOC ni kontak matod pa sa mga LGU. Gani makita na sa live ni Governor Pam anang pagkagabi gyud pagpadong nila mga sukintig paminaw sa kanang naang Bugo. Nag-live to siya noon dili ta maka-expect sad nga atong hitabua dunay mga nakakita nga mga LGU bagyog kon live mo itong isgutan. Pero ni kontak ang kanang ng Kapitolyo pinaagi sa Emergency Operation Center sa mga LGU pero wa man kunoy tubag ning ha. Baka nagapangutana sa mga mayor ning. Ato ni hatagag pagtagad mga sukindig paminaw hakay. Kanang na ang mga tao diha nga nagsubay sa kanana ang balita dres DYHP kanunay man ang gibalita nga niadto si GovPam ana dayong anang pagkahitabo pagkahuman sa hitabo sa linog anang gabi ato diyan ang buntag na makita sad na sa page mga sukindig paminaw ni kanang na ang Cebu Governor Pam Bari 4 nga kanang na ang nyadto man siya nya do na may mga dali man kay kayo nga nakahimo og emergency kanang comment center dito sa Bugo. Or imuhara nang gikuan ning aron dili na to tokion katong City Hall nga niwang kay haligi ni. Sumona nga gusto tingali mga sukindig paminaw ni amot unsa kay gusto gyud ni kuana pero wa man kuno sa makauyon sa efforts wa kuno sa makauyon dito kay sabi na ang mga bukiran kunong barangay wala man matod pa maabuti gyud ayuda nya kana dili man na buti mo una-unaon board member Tining Martinez di man na trabaho sa gobernador kana sa mga bukid nga moadto pag gyud tagsa-tagsaon gid kada sitio na may mga kapitan diha na may mga ang LGU ginahanglan kahibalo naman na sila unsay pagresponde kun dunay katalagman adunay mga kapitan kahibalo ta palitag ang signal baka mo'y nakaingon nga ang kanang kuan ang coordination pero dunay mga kapitan asa man mga kapitan di ay mo bitato nga pag-adto ritong kasamang ay dagi pangutanan nato nganong ang uban ngano man nga nagkabuwag-buwag man ang mga tawo nga naapektuhan nganong nagtulda-tulda man nagkabuwag-buwag man wa man dayon mausa sa usa ka evacuation center or wa man dayon mausa diha sa dakong patag sa highway o dool sa kalsada hipuson nas mga kapitan dito mo magtulda dakong patag wala dunay mga ayuda nga maabot ang gobyerno dili na magkatag-katag dili na mo na nga walay mabiyaan nga tuwa sa suok Straight. Kanang naatrabaho nas kapitaning ha. Samtang atong hatagan sa pagdagad mga kasama akay matod pa kadaot nga nahiaguman diha sa may Kimunda building sa North Reclamation Area maoy nakaingon nga nasuspenso ang trabaho una og ikaduhang nga level sa mga korte sud sa building gikan sa Oktubre 6 hangtod sa Oktubre 10. Straight to the point. Muna nga nakita man gud dito mga sukindig paminaw kani taas maning building kaning niang sa Kimunda kini Kimunda building sa may North Reclamation Area paglinog ka sa mangkin niligtik ang kanang naang iyahang bungbong sumuna nga kuyaw sa kay makasama og dili ni mo na kuanon usa kanang naa nga ipakita dito sa mga engineer sa man luwas man ning gamiton or dili ba sumuna ang ipahibalong hantod Oktubre 10 dili pa mga sukindig paminaw usa kanang naang ipagamit ka sa mangkin. Straight to the point. Samtang mga heritage sites nga naapektuhan sa kusog nga linog sa Northern Cebu gisusi sa duha ka National Cultural Agencies aron ma-assess ang danyos niini alang sa himuon nga repair o restoration. Straight to the point. Samtang lalawigan sa Bohol duha ang patay og tulo ang naangol human naigo sa kilat sa may lungsod sa Trinidad sa mao nga lalawigan. Straight to the point. Ang mga biktima nagtapok sa usa ka payag
kay nag-andam sa ilaha nga pagkaon sa diha nga nikilat lang og naigo sa kilat ang ilang nahimutangan. Straight to the point. Nakuyawa ni kasamangkin no naa na nila sa payag di ay. No kay ang gumon magoda kana na ilawom sa kahoy nya nasa hawan nga dapit. Ta naka sa open space delikado kas gilat nas tubig nas dagat. So kanid ay naanis payag kasamangkin. So kaning ilang payag naanis bukid. Asa may nahimutang tingali ilang payag no nga ang uban mga mas may mosod kas bay nya mas bay maapil man hinuon di ay. Sus pastilan pagkadelikado mga sukindig paminaw. Aduha ang patay tulo ang naangol. Naigo sa kilat diha sila sod sa ilang payag. So kaning ni ang payag ngunit tong tan-awon karog asa man ni sa nahimutang naaban ni tuktoks bukid, naaban ni sa kanang tumoys bukid mga sukindig paminaw, naaban ni sa hawan. Kaya ngano man ni nga kuan man pero bukid na sudlono ning ni ang kaning Trinidad dito sa Bohol, ha? Aha, so sigurado gini basig dito sila silang uma kasamangkin. Sinas uma ni pasilong mga sukindig paminaw. Tong tan-awon ron ha kay bisag naas payag sus pagka kuyaw ba pud ani importante ampo lang gyud tang malikay ta niining makatalagman in taon mga kasama. Straight to the point. Samtang dito sa kauluhan, Justice Secretary Jesus Crispin Remulla apil sa 7 nga anaa sa shortlist aron pilian sa presidente pagka-ombudsman. Straight to the point. Kaning hatagag pagtagad sa mga sukindig paminaw kay aligre kaayo ning kining ni nga ombudsman post karon. Atungod kay daghan nga mga senador o daghan nga mga kanang naa nga mga senador aduna poy uban mga sukindig paminaw nga mga ordinaryong tao o kato mga dumadapig ni kanhi Presidente Duterte na dili sila gusto nga ang mahimo nga ombudsman karon kanhi si Jesus Crispin Remulla. Kay kuan man ni matod pa nga kuan man gyud ni kayog unsa ipahimo mga sukindig paminaw ni Presidente Marcos bahala nag tuison ang balaod mga sukindig paminaw patigbabaw gyud ang balaod ni Crispin Remulla. So mo na ito ni hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw kay kaning ni ang natingala ta nga doon naman ni petition adunay petition mga sukindig paminaw patok ni kanang Justice Secretary Crispin Remulla pero nakuan man kanang naang talutsan man niya mga sukindig paminaw unya karon lakip siya sa kanang naang gihatag dito nga lista ni Presidente Marcos o kinsay mauyon na ni Presidente Marcos. Awa na dool na kay tinuod. Dool na kay tinuod mga sukindig paminaw nga ang mahimo nga ombudsman kasamangkin kani si Jesus Crispin Remulla, ha? Mao na Jesus Crispin Remulla mga sukindig paminaw, ha? Bahala nagtuison ang balaod, way paki ang administrasyon. Basta nga ang kanang na ang balaod mo pabor lang nila, okay. Bahala ang balaod, bahala magtinuisay ng balaod basta dili gani mo pabor nila tuison ang balaod. Bahalag mga tuis ang balaod basta mo pabor lang nila, okay. Ato ni hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw, ha. Ato ni hatagag pagtagad kay kadang na ang nangandoy man sad gyud maayo si Justice Secretary Crispin Remulla nga kanang naang mahimo gid siyang ombudsman mga sukindig paminaw, ha. Mahimo siya nga ombudsman o siya makakupot aning ombudsman mga sukindig paminaw opisina. Samtang sa laing bahin sugyot nga snap election ni Senador Alan Peter Cayetano gisaway ug matod pa na kinahanglan pa og kausaban sa konstitusyon. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad kay kagahapon mga sukindig paminaw atol sa kanang sesyon dito sa Senado ni sugyot si Senador Peter Alan Cayetano usab mga sukindig paminaw nga mag-snap election mo resign ang tanang politiko presainon kasamangkin. So inigresign sa tanang politiko kita lang sa dagoy pulis kasamangkin kay so inigresign kunos mga politiko presainon niya usab mga politiko dayong mag-snap election. Mo na nga ni ingon sa dayon si antig pamaba mga sukindig paminos palasyo nga wishful thinking kana. Matod pa kasamangkin sa pangandoy lamang. Kay nangano man nakahibalo ang palasyo nga dili maayog mo resign si Presidente Marcos. Oy,
bahalag magkaingon-ingon di na mo resign oy. Pagka-aligre tinuod no. Matod pa niya mo resign gikas presidente, abot vice presidente, senador, congressman, apil ang mga mayor sa to kasamangkin. Ay labot ang congressman ra. Ang dito ras congressman Kotob mo para sa ino niya tanan. Siya apil siyang mo resign, ha? Apil siyang mo resign niya magpahigayon og snap election. Ha? Grabiha sad ani no. Ang magdahibay og snap election pero ato ning tan-awon sa mga sukindig paminaw kang uban ingon man dili ay wa man sa konstitusyon ingon pod si kanang naang Tito Soto ang Senate President nga wa may legal basis ha. May legal basis nga mag-snap election ta. Ngano man nga nisugyot man si Senador Alan Peter Cayetano ani. Kay matod pa nga ang gobyerno karon pila na lang ka mga tao ang nisalig sa administrasyon. Aron kuno nga ma-restore ang pagsalig sa mga tao, mabalik mga sukindig paminaw ang pagsalig sa mga tao sa gobyerno, kabahin sa korupsyon kay sige giring-hiring sa Senado hantod doon wa may nabaho. Wa may nanimaho mga sukindig paminaw. Nikwa na lang manggani, ni-resign na lang manggani gyud si Ping Lacson sa Blue Ribbon Committee. Ni-resign na si Senador Ping Lacson sa Blue Ribbon Committee mga sukindig paminaw. Muna pangutana na to, nganong ni-resign man nga kanang na ang bahin o gubat sa korupsyon, makasalig ta aning Lacson unta kasamangkin. Pero muna ningon nga kanang na ang gukda lang ang mga senador nga kaalyado ni kanhi Presidente Duterte, gukda lang ang mga congressman nga kaalyado ni Presidente Duterte, kanhi Presidente Duterte pero ayaw og banggaa si Martin Romualdez, ha? Kay tanawa ka sa mangkin, ha? Gisaway man si Ping Lacson nga ngano kuno nga dili man gyud sa makapatawag ni House Speaker Martin Romualdez og ni Saldico. Gisaway siya. Sumoto nga pag sunod ng mga hearings, yahan na nga giswayan pag moto nga niingon na siya nga sige, atong ipatawag si House Speaker Martin Romualdez og si Saldico. Uy, naunsa bang pagkahitabua ka sa mangkin? Siya man hinoy gipatawag, ha? Siya gitawagan or siya gipatawag nga ikaw ha, giapil na nimo Martin Romualdez ha. Ato ning atangan mga sukindig paminaw unsay sunod nga mahitabo ani ha. Kay kami diri sa DYHP mga sukindig paminaw wa ba may malimot sa flood control nga anomalya ha. Ayaw mo glipay-lipay diha nga natabunan ang isyu sa flood control tungod aning sa Linox Norte kay kami wa ginamo na kalimte. Samtang human sa DPWH ang mga empleyado na usab sa ubos balay balauranan ang dili na musulob sa ilaha nga uniforme sa kabalaka nga mayaga-yagaan subay sa isyu sa flood control project. Straight to the point. Ay, maulaw man di ay mo, ina mo magbago mog na oh. Ang nag-una kasamangkin ang mga DPWH, ang mga personnel nga ayaw lang sa mong suot sa uniforme kay basig yagaan mo sa mga tao. Karon ang kongreso na sa di ay, ha? Unya ang mga kuan ani. Ang kongreso na pod maoy dili pasulubon sa ilang uniforme diha nga sa kanang nagtrabaho sa kongreso kay basig mayaga-yagaan. Ani ang mga congressman ani, ang mga congressman kasamangkin sa to pa unsa may ilang isuot ani. Mas maayo unta og mingon mga congressman nga kami aron nga dili may mayaga-yagaan mag-commute na lang mi. Ani hatagag pagtagadon mga sukindig paminaw ha. Dire sa tua nga pagkulo kabildo usab karong nga buntaga. Unya kanang naa nga atoa nga hatagag pagtagad diron mga sukindig paminaw kay naunsa ba ning kalakyapo dito sa Kapitolyo ha. Dire sa Kapitolyo ba kato si board member Tining Martinez kasamangkin. Wa gyud kuno siya makauyon oy sa pamaagi ni GovPam kay dugay kuno kaayo ni response unsa man. Abasin og ikaw moy dugay nakamata tungod sa linok.
Dugay nakamata or katong iyang pagtindo gahapon sa Kapitolyo basig resulta tos aftershocks, ha? So ato balikan ron mga sukin tigpaminaw. Standby lang una ha kay ato ang makaisunod to mga kasama o ato ang mga idol sa 93.9 IFM. Standby lang una mo.